We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod namon pinakadagko ug pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Suroche, live gikan din sa GMA Davao Complex. Duha ang patayo man makasinati o pagdaot sa panahon ng pipila ka lugar sa Mindanao epekto sa paglabay ni Typhoon Bising nitong weekend. Anyang detalye. Patay ang 61 anyos nga si Lola Thelma Gansing, human madatugan sa haligi sa Lambalay, dihang natumbahan og punuan sa lubi ang ilang puy-anan sa barangay Raber Pulumulok, South Cotabato. Nagtuo ang mga residente nga buhawi ang miigo sa ilang lugar niadtong Sabado sa hapon tungod sa kusog nga hangin nga may dalang ulan. Padayon pa ang damage assessment sa MDRRMO Pulumulok sa mga kabtangang nadanyos. Mo kini ang sitwasyon sa usa ka lugar sa barangay Luwayon sa Makilala, Cotabato, human giigo og flash flood. Tungod sa walay puwas nga pag-ulan, milapo ang tubig baha sa Malasila River ug mipadulong sa mga kabalayan nga may dalang dagkong bato ug lapok. Wala hinoy casualty sa insidente apan may danyos kini og 21 million pesos. Samtang nakasinati usab og kusog nga mga pag-ulan nga may dalang kusog nga hangin ang General Santos City Sabado sa hapon. Wala hinoy nahitabong pagbaha o na aksidente niadtong tungura. Kuy, ang mga bata, kuy. Ito, tingnan. Hadlok. Kuha kini atol sa pagrescue sa mga taong nadatugan sa dakong sanga sa punuan sa kahoy nga mipadulong sa swimming pool sa usa ka resort sa barangay Sinawilan, Matanao, Davao del Sur nga epekto sa kusog nga hangin nga mihapak niadtong Domingo sa hapon. Unom ka tawo ang samaran nga sila si Fernando Alejandro, Maria Karen Alejandro, Janet Bisinan, Jandrick Sumabat, Violina Cabrera ug Cecil Ingpit. Sa Hagonoy, Davao del Sur, patay ang usa ka babae nga nailang si Dan Shenli Mamad. Human natumbahan sa usa ka punuan sa lubi ang ilang balay samtang naniudto kauban ang laing pang duha ka babae. Samtang kritikal ang kondisyon sa duha ka kauban sa biktima nga sila Dominic Mamad ug Dinaya Mosong. Dagang pasahero nga mobiyaheng Siargao Islands, Dinagat Islands, ingon man Visayas ug Luzon ang stranded sukar pa niadtong adlong Sabado, human gibawalan sa Philippine Coast Guard nga mobiyahe ang tanang sakyanang pangdagat tungod sa Typhoon Bising. Nagpabiling pang gipailam sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang tibok rehiyon sumala sa OCD Caraga. Kani sa Butuan City, nabati ang kusog nga ulan nga may dalang kusog nga hangin epekto sa Typhoon Bising. Hinoon walay natalang dagkong danyos ingon man kinabuhing nakalas tungod sa pagdaot sa panahon. Samtang dinhi sa atua sa Mindanao adunay signal number 1 ang mga area sa Dinagat Islands, Siargao Islands ug Bukas Grande Islands. Ang atuan namang lakaw sa panahon karong adlaw sa Northern Mindanao, Caraga ug Zamboanga Peninsula, apektado gihapon kita sa outer cloud bands ni Typhoon Bising. Samtang ubang parte sa Mindanao apektado na lamang sa mga localized thunderstorms. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao.
Human ang duha ka adlaw na usban ug kasunog ang usa ka auto parts supply store sa Davao City nga unang nadamay sa sunog sa katapad nga establishmento. Ani report ni Argil Relator. Partially damaged sa sunog ni atong Biyernes sa kadlawon kini usa ka auto parts supply store sa Monteverde Street, Davao City. Human nadamay dihang nasunog ang katapad nga establishmento. Apan ni atong Domingo, nasunog na sab kini diin gilayon ni responde ang kabomberohan. Nakita nato magod ang katong ilahang beam no sa second floor katong sa bisanin nila. Ang sulod magod ato na nakabalot siya og kanang sin kahoy ang iyahang beam. So tendency during sa insidente kato siya is naigo po to siya sa kalayo na siya ibaga. Unya wala nato dili siya matotally basa gyud tungod kay nakabalot siya og sin. Matod sa kabomberohan, wala nila nabantayan nga doon na pa di ay nagbaga nga beam nga resulta sa unang sunog. Igo na lang sa pagpanghinlo ang mga trabahante sa mapuslan pa nga stock sa maong tindahan. Nauli na sab ngadto sa tag-iya sa tindahan ang na-recover nga 130,000 pesos nga cash atol sa sunog. Atong yung gipaukay og maayo ang katong mga stocks nila para ma-ensure nato nga wala na gyud mabilin nga bagan. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Gipay kayong reggae night sa usa ka beach resort sa General Santos City nagkagubot. Niadtong Sabado sa gabi, usa ka reggae night jam ang gipaygayon sa Tropicana Private Resort sa General Santos City. Gani sa video nga gipadala sa GMA RTV 1 Mindanao, makita nga gipanglabay ang mga bangko ug nagsinumbagay pa usab ang pipila ka guest sa maong resort. Makita usab nga dunay pulis atol sa maong party. Misulay pa gani kini pagbadlong, nagtabo na usab kini og bangko sa ulo aron dili maigo. Sa maong hitabo, tataw nga wala masunod ang health and safety protocol hasta ng curfew hour. Tungod alauna sa kadlawon hitabo ang kagubot. Nakapautana ang mga generals nganong gitugutan ang maong aktibidad karong adunay pandemya. Sa gipagawas nga reference letter sa City Mayor's Office sa Jensan, wala kini gitugtan sa mayor. Sa karon gisirad-an ang maong resort samtang giimbestigahan sa local IATF ang insidente. Nasayran nga maong resort gipanag-iyan sa pamilyang Rivera sa General Santos City. Abalabal driver sa Taguluan, Misamis Oriental nga nang lugo siyang pasaherong minor de edad na aktuhan sa kapulisan. Dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yastek, misulay pa og ikya sa mong suspitsado diyang napusasa na. Maayo na lamang napugnan sa mga barangay tanod og nadala kini sa police station. Tingkagol karon sa prisuhan sa Taguluan Municipal Police Station kining si Benjamin Balbuena, 35 anyos, og habalabal driver human nga masapon sa mga tanod nga nang lugos siyang 13 anyos nga dalagitang pasahero sa kasagbutan sa barangay Santa Cruz. Sigon sa mga tanod sa mong barangay nga samtang garoving sila bandang alas 10 sa kagabion, kalit silang nakadungog og sagit sa babae, apan daw gitakuman ang baba. Dali nilang gisubay kung asa nagikan ang tingog. Una nilang nakita ang usa ka dalagita nga naghilak samtang naglingkod dool sa nakaparadang motor. Ug sa pagsubay sa kasabutan, nasapon sa mga tanod ang suspect nga ginahilabtan ang laing 13 anyos nga babae. Dinhi sa kasagbutan nga bahin sa barangay Santa Cruz sa Taguluan, Misamis Oriental, gisuroy sa mga barangay tanod ang kining suok nga bahin. Og dinhi sa ako ang gitindugan mga kapuso, dinhi na diskubrihan sa mga tanod ang kahalayan nga gihimo sa suspect ngadto sa usa ka minor de edad nga babae. Luson ni kasabutan. Pag abot mo dinhi, nakita na ang laki nga naghukas sa tanan. Ang babae gahigda lang dia. Wala ang babae na diya taman ang kuan, ang laki wala na wala na. Sa investigasyon, ang biktima uban ang iyang 14 anyos nga higala igo lamang unta mo pauli sa ilang panimalay. Busa misakay kini og habal-habal. Instead nga dalon sila sa barangay kung asa sila muli, kini atong suspect gidala sila sa usa ka lugar nga hilit, ngit-ngit og way mga tao nga nagpuyo ning dapita. Ang suspect mibalibad nga moatubang sa kamera. Apan sigon sa igsuon niini nga dili kuno rape ang nahitabo, sanglit nagkasinabot kuno ang minor de edad ug iyahang igsuon nga bayaran lamang kini. Sa aktual na nila, unta, mahitabo na unta, ingon dayon ang bahay nga, wala nasakpan ta. Modo na ginon, tabang kay girip ko, modo nagpasumangil dayon siya nga mautong nahitabo. Taliwala pa man niini, mag-atuwang gihapon og kasong rape in relation to RA 7610 o child abuse ang suspect.
Tek, ang duha ka minor de edad nga biktima anana karon sa kustodiya sa ilahang nga mga ginikanan samtang padayong ginalihok sa WCPD sa Taguluan Municipal Police Station ang pagpasaka og kaso batok sa suspitsado o aron sab matagaan og intervention ang mga biktima. Tek. Daghang salamat, Cyril Chavez. Usa ka beach resort sa Lanao del Norte nga gidumala sa mga mananagat giablihan ngadto sa publiko. Ani ang detalye. Formal lang gibuksan ngadto sa publiko ang ginatawag nilang Bunbunon Beach Resort nga nahimutang sa barangay Matampay, Bukana sa Lanao del Norte. Ang maong lugar gipanindot sa grupo sa mga mananagat aron matawag na gayud kining resort ug mahimo nilang kakuhaan og panginabuhian. Local tourism and of course bago pa ni siya pero kuan kay ni siya nga lugar karon nga kuan nga time ginadugok gid siya. Ang LGU Lala nakauyon sa proyekto sa Matampay Bukana Fisher Folk Association. Busa, todo ang ilang suporta sa maong grupo. Actually, the LGU nag-support lang sila as support by promoting the said beach resort or the tourist spots. Dako ang pasalamat sa grupo sa suporta. Ang mga proyekto, dako kunog ikatabang alang kanilang mga mananagat nga naapektuhan usab sa ginasagubang natong pandemya. Busa, pinaagi sa kita sa resort na bahinon sa grupo. Makatabang na kini sa ilang adlaw-adlaw nga panginabuhian. I hope nga makita-kita ta diri o diri ta maglipay-lipay, maginukdanay diri sa among baybay. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Naglusad og community pantry sa pipila ka lugar sa Davao City. Atong sayro ng detalye nini sa live report ni Argil Relator. Argil. Yes, Sara, naabot na sa Davao City ang kining paglusad og sistema pinaagi sa kining ginatawag nga community pantry. Kung asa ka tumang ginodate nga mga pagkaon ug mga butang ibutang sa usa ka lugar kung asa ang mga mga nanginahanglan na ang mukuha. Usa na dinha sa nagamungtar ni ining community pantry ang Davao City Jail. Inspired sa maginhawa pantry sa kauluhan, gilusad ni Jail Captain Edo Lubenya ang community pantry sulod mismo sa Davao City Jail male dormitory. Kini aron mahatagan sab og hinabang ang mga persons deprived of liberty. Ang community pantry usa ka paagi sa mga muhatag og hinabang nga ibutang sa usa ka lugar ang donasyon ug ang nanginahanglan na ang mukuha. Hinoon, ipailawom sa masusing inspeksyon ang tanang donasyon aron malikayan nga dunay kontrabando nga makasulod. Actually, pwede nyo lang iwan dito sa loob, sa labas ng aming gate at saka isi-search namin din. Kasi protocol namin. Saka at the same time, pwede rin via GCash. Nagtukod sab ang usa ka establishmento o community pantry sa Rojas Avenue sa Davao City. Gisugdan ako diri sa Rojas para pod ma-aware ang tanan na pwede pod nila sugdan sa ilang mga barangay o para karong pandemya ang mga walay makaon or ang mga walang-wala naay chance na naay pagkaon pinaagian natin community pantry. Mapasalamaton ang mga nakabinipisyo sa donasyong bugas, gulay ug uban pa. Nakoy siya ng tabang sir kay kanang nakuan mo po ko natanggal ko sa trabaho pagkatong pag-COVID. May na lang namin pansudan. Salamat ko sa kuan. Tabang. Wala nag-drive sikat lang. Dako og gamay butang man ang imuhang idonar. Dako na kini og tabang sa mga nanginahanglan. Busa walay angay nga ikaulaw sa pagdonar base sa imong kakayahan ug mukuha base na sab sa imuhang panginahanglan. Abli ang Rojas Community Pantry Lunes hangtod Domingo gikan alas 10 sa buntag hangtod na alas 9 sa gabii.
Sara, alang adto sa mga buot mag-donate, i-drop off lamang kini sa mga areas kung asa nagapahigayon og community pantry ug panawagan pod ngadto sa katawhan nga dili mag-abusar og magkuha lang, depende lang gayud sa inyong gikinahanglan. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator. Sa Davao City, usa ka amahang rape suspect patay. Human ang ilog kunog pusil sa kapulisan. Ano ang report? Dead on arrival sa ospital, kining pinirisong si alias Leymar sa Tugbok Police Station. Kuhaan lang tawag fingerprint ang maong piniriso. Apan kalit kuno kining nangilog og pusil. Hinungdan, napusilan kini sa lain duha ka pulis. Magkaroon dito ng palitan ng putok that cause itong suspect nag-cause ng injuries. So immediately give-back natin itong suspect to save yung suspect, to save life. Ang namatayang piniriso, dunay kasong rape ug illegal drugs. Gilugos kuno niya ang kaugalingong 3 anyos nga anak nga babae. Drugs and rape case, incest case. Anda mo kooperar ang Tugbok Police sa bisan unsang investigasyon tungod igo ra kuno sila midepensa sa ilang kaugalingon. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Nakita na ang patayng lawas sa tripulante nga missing human yung buto ang usa ka barko sa Zamboanga City netong Biyernes kung asa usa ka tripulante usab ang gileyong namatay. Hapon na netong Sabado dihang nakitaan ang lawas ni Muji Abdul Rashid sa ilawom sa drum sa gasolina nga nalubog na sa dagat. Kinihuman nga mibuto ang ML Saida May 2 nga dunay kargang kapin 200 ka drum sa gasolina sa dagat sa barangay Baliwasan. Padulong unta sa hulo-sulo among barko dihang pag-andar nini gilayong mibuto ug paspas nga mikatay ang kalayo. Naluwas ang unom sa 8 ka tripulante, lakip ang kapitan ug mekaniko sa barko apan way swerte ang usa ka tripulante nga gilayong namatay. Nagbutang na og oil spill boom aron na mapugnan ang pagkatag sa krudo sa dagat. Anaa sa 2 million pesos ang kantidad sa nadanyos tungod sa insidente. Ilawang matapos na ang first phase sa bulk water supply project sa Davao City nga muhatag og dugang 300 million liters sa tubig sa tanang konsumante matag adlaw. Ang report ni Argil Relator. Umang masugdana sa Apo Agua Infrastruktura ang pag-distribute og supply sa tubig ngadto sa Davao City Water District pinaagi sa bulk water supply project. Hinoon, dili kini madali-dali sanglit kinahanglan pa og dugang proseso nga mulungtad ug anaa sa unong kabulan. Luyo sa pandemya, full swing gihapon ang konstruksyon sa mga pasilidad ug pipelaying project nga mo'y agian sa tubig. We're still targeting to deliver the project by the end of this year. But of course, as mentioned, there's really a lot of headwinds and challenges introduced, of course, by the pandemic. So we're constantly monitoring the situation. Sa kasamtangan, anaala sa 320 million liters ang maapod-apod sa DCWD matag adlaw sa tanang konsumante sa syudad. Apan inigmahumana ang proyekto, dugang 300 million liters sa limpyo nga tubig ang masupply matag adlaw ngadto na sa mga balay-balay. Tuwad yung mga target na service connections na makabenepisyo sa bulk water supply project are those that are currently served by our Kalinan, Tugbok, Dumoy, Panakan, and Kabantian. Dugang sa DCWD, mag-expand sab sila sa ilang serbisyo sa pagmugna sa Talandang Biawakin Water Supply System, Bandog ug Indangan Water Supply Systems. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si Argil Relator para sa One Mindanao. Mihimo og fitness park ang usa ka mall sa Davao City alang sa makalingaw apan luwas nga aktibidad aron mahimong himsog karong summer. Maki-time out kang Sheila Vergara Rubio. Gitransform ngadto sa usa ka fitness park ang North Wing Events Ground sa usa ka mall sa Lanang, Davao City asa makapahigayon sa nagaring fitness activities ang mga Davaoenyo. Kaalayon ang Beats Cycle Davao ug Davao City Sports Development Division. Gilusad ang Fit and Fun Outdoor Spin. Dinhi maka-exercise sa mga partisipante og biking, running o group fitness nga spin classes. Ang paglusad sa mong aktibidad nahisubay sa pulisa nga gipakanaog sa Davao City LGU kalabot safety protocols.
We believe that, of course, fitness and wellness is very important nowadays. So we are actually happy to cooperate and work closely with the City Sports Office in doing activations like this. Ipahigayon kini matag weekend kutob sunod bulan, busa alang sa mga interesado mo apil, magparehistro online. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Dakpa ng duha ka buntis nga nailhang sila Elena Minala Daud ug Sara Badawi Parok atol sa bypass operation sa Cotabato City. Nakuha gikan kanila ang tunga ka kilos sa gituang shabu nga nagkantidad og 3.4 million pesos. Sa Marawi City, arestado ang magtiayong sila Ating Pundugar alias Alex ug Norhata Bansolagan alias Antik atol sa bypass operation sa National Highway Barangay Matampay. Ana sa 6.8 million pesos sa illegal nga droga ang nakumpiska sa otoridad gikan sa mga suspect nga gikonsiderang high value target. Sa Pagadian City, sikop ang empleyado sa gobyerno nga si Vincent Valdez ug paryente nining drug personality nga si Von Elfie Valdez atol sa bypass operation sa Zone 9 Lower Alta Tierra sa Barangay Tiguma. Nakuha gikan kanila ang 4 ka pakete sa gituang shabu nga nagkantidad og 4,000 pesos lakip ang bypass money. Kasuhan ng mga suspect og paglapas sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Samtang dadakpa ng suspect sa pagholda ug pagpatay sa ahente sa alak nga si Jonathan Sardua ni atong July 2020. Nailan ang suspect nga si Surpical Usman kinsa dadakpan atol sa operasyon sa Sitio Tugop, Barangay Poblasyon, Kumalarang, Zamboanga del Sur. Samtang gidawat na sa impormante nga mitudlo sa suspect ang iyang 200,000 pesos nga reward money. Namatay ang mananagat nga si Arjen Gadia, 27 anyos nga taga Pagadian City, samtang sakay si MV Queen 2 nga naglawig sa kadagatan sa Tawi-Tawi. Gikumbulsyon kuno kini human na mahaw. Gitabang pa kini sa kauban ng mananagat. Apan duda ang amahan niini sa pagkamatay sa anak. Imbestigahan na sa otoridad kung dunay foul play o wala sa pagkamatay sa mananagat. Sobra 9,000 ang natala nga recoveries karong adlaw gikan sa labing taas nga kapin 72,000 kagahapon. Samtang kapin 3 milyon na ang namatay sa COVID-19 sa tibok kalibutan. 9,266 ang new recoveries karong adlaw. Busa 788,322 na ang nakarecover. Mas miubos sa 141,375 ang active cases. Bisa 9,628 ang new COVID cases karong adlaw. 945,745 na ang kinatibuk ang kaso ug 16,048 ang namatay. Samtang kapin 3 milyon na ang namatay sa tibok kalibutan, lapas 141,422,000 na ang nataptan og COVID-19 ug sobra 80,802,000 ang recoveries. Samtang sa Mindanao, mas misaka sa 4,580 ang COVID-19 active cases. Niabot na sab sa 64,444 ang dunay COVID-19. 57,407 ang nangaayo na ug 2,457 ang namatay. Pagbantay batok avian flu o bird flu sa probinsya sa Misamis Oriental mas gipahugtan. Ang detalye sa report ni Ethel Ipanag. Hugot karon ng pagbantay sa probinsya sa Misamis Oriental, batok avian flu o bird flu, ilabi pa nga tingdag sana sa migratory birds nga posibleng magdala sa virus. Nagpahigayon og monitoring og surveillance ang provincial government sa mga nanag-iya og manukan aron masiguro nga dili makasulod ang avian flu sa probinsya. Quarterly gyud nga gakuha ta og mga samples no sa mga areas nga naay mga migratory bird. Mao man na siya gyud kasagara ang ginatuohan nga may nagdala sa sakit. Kinahanglan sab mokuha og veterinary health certificate ang mga nanag-iya og manukan una mo biyahe og magbaligya og manok sa laing lugar. Ang avian flu o bird flu usa ka sakit nga dala sa mga migratory bird nga daling motakod ngadto sa mga domestic poultry agi sa hugaw sa langgam o close contact ngadto sa infected nga langgam. Hinuon nagpabilin gihapon avian flu free ang Mindanao. Kauban si James Yap sa kamera. Ako sa Ethel Ipanag para sa One Mindanao. Na-release na sa Department of Agriculture 11 ang ikatulong batch sa ASF Indemnification Fund nga mobalor og 28 million pesos. Sukad April 6 hangtod 11, na-release na sa DA 11 ang kapin 28 million pesos nga indemnification fund alang sa mga farmer nga apektado sa African swine fever sa Davao del Sur ug Davao Occidental.
Gilauman sa DA nga tarungon paggamit sa mga apektadong farmer ang maong hinabang pinansyal, hilabi na karong panahon nga dunay pandemya. Mapasalamaton usab ang mambuhatan sa pagpasensya sa mga benepisyaryo sa pagpaabot sa indemnification fund sanglit na langay kinitong sa sitwasyon karon sa matag LGU epekto sa pandemya. Magigalang millennial nga nalusno tungod sa pandemya mibarog pagbalik diyang nagtukod og restaurant kansang Signature Burgers patok sa Davao City. Atong sayro ng ilang istorya, pinaagi nining report. Pagkaon ang usa sa mga essential nga butang duna may pandemya o wala. Busa mo kini ang negosyong nahuna-hunaan sa maghigalang Luis Tan ug Henry Tejamo kauban ang uban pak barkada. Naag lang gyud tanan sa farm, fresh from farm gyud siya namo ginakuha. Kanhi chef sa usa ka iladong hotel sa Davao City si Henry. Apan sa pagsugod sa pandemya, hinay-hinay sab nga nawala ang iyang panginabuhian. Maayo na lang kuno kay ana ang suod nga higalang si Luis. Usa ka OFW nga natanggong dinhi sa Pilipinas tungod gihapon sa pandemya. Enjoy but na-struggle somehow kay syempre nangapa pa kay bago pa man. Busa silang duha o guban pa nilang magbarkadang pulos mga millennial, nagtukod og restaurant nga ang specialty nga Signature Burgers patok sa mga Dabawenyo. Dunay pang single, pang barkada o pang pamilya. Busa tanan, pwedeng makatilaw. Alang sa magbarkada, gipahapa man sila sa pandemya. Apan ang ilang panaghigalaay, maoy mo patigbabaw alang sa ilang kalampusan. Take risk sa negosyo manggod dapat gyud pursigido. Normal mga struggle, normal nang naiaway-away. At the end of the day, dapat isettle. Kauban si Bebot Kahe sa kamera. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao. Usa ka 17 anyos nga Dabawenyo ang labing unang PWD nga Mindanawan nga nakasaka sa peak sa Mount Apo. Ato siyang ilailahon pinaagi nining report. Dunay congenital limb defect ang 17 anyos nga si Angelo Revilla. Apan, dili kinibabag sa pagkabot niya sa pangandoy nga makasaka sa pinakataas nga bukid sa Pilipinas. Ako na yung pagsaka, ma'am. Nabati yun ako ang kalisod ug ang kakapoy. Kay grabe, kalapok, akong sungkod, sige kalubong. Then, night time nga mabikugan ko tungod sa kalisod sa dalan. Sulod sa duha ka adlaw, naabot lang naman ni Angelo kauban ang iyang barkada ang peak sa Mount Apo nga dunay gitason nga 9,692 feet. Sumala niya, wala kuno siya nahimong preparasyon ug purong determinasyon lang ang iyang baon. Sanglit pinakalit kuno ang adlaw sa ilang pagsaka. Usa ka malipayong estudyante si Angelo, nakakuha siya karon og kursong Hotel and Restaurant Management. Sanglit buot sab niya nga mahimong usa ka iladong chef. Hilig sab niya ang sports sama sa volleyball ug basketball. Under din ako nga makahuman kog eskwela aron masuklian ako ang pamilya sa ilahang pagpaningkamot alang-alang sa amo ang alang kang Angelo, walay imposible gumikan kay daghan ang nagasuporta kaniya nga kabanay ug mga higala. Sama di ay sa ko ang adunay kapansanan, be confident lang gyud ta makaabot gyud ta sa ato ang gusto adtuan og dapat dili ta palupig sa mga kompleto. Ako si Real Soroche para sa One Mindanao. Opisyal na nakasulod sa 2020 Tokyo Olympics ang Pinay weightlifter nga si Heidelin Diaz. Samtang igagaw nining si Mary Flor Diaz nakakuha og silver medals sa 2020 Asian Championship weightlifting event. Anang report. Usa ang Zamboangueñang si Heidelin Diaz sa 7 ka Pinoy nga nag-qualify sa 2020 Tokyo Olympics. Human siya nabutang sa 4th place atol sa 55 kg event sa 2020 Asian Weightlifting Championships sa Tashkent, Uzbekistan niadtong Domingo. Kini nang ikaupat nga higayon nga mosalmot sa Olympics si Heidelin. Una niadtong 2008 sa Beijing, ikaduha niadtong 2012 sa London ug ikatulo niadtong 2016 sa Rio de Janeiro kung asa siya nakakuha og silver medal. Samtang 3 ka silver medal ang naangko ni Mary Flor Diaz atol sab sa 2020 Asian Championship weightlifting event ubos sa 45 kg kategory. Nakalaban ni Mary Flor kinsa ig-agaw ni Heidelin ang taga-India nga si Gili Dalla Behera nga mao'y nakadaog sa maong kategorya. Ako si Sarah Hilomen Velasco para sa One Mindanao.
Mga kapuso, way puwa sa among pagkatulog balita. Bisitahin www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw polahi sa mga dagkong balita sa nagadaing riyon sa nasod, subscribe na. Ug mo katong ulahing balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Real Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Teko Campo, buong puso para sa Pilipino.